datayo itatati balay ni Nana Lita Bagkal di Barangay 4, Valenciano, Banna, Ilocos Norte. Ay, Marcos, Ilocos Norte. Tapno amadon tayo kingkwa natin, may papanti dalot ta isunat pag-amo tayo kat, isunat ti amo tayo tatang living si bibiyag practitioner ti dalot. Kat anya ngamin ti dalot nanalita? Ti dalot sir deta iso ti kadaanan nga talento dagiti nagkakauna nga babakit. Kat kasano ti kasano pa sarita no dati dalot ina maglaka nila ta dati pa nagsarsarita nga gagagay no saan? Ti panagpag ko na sir saan taadaday nga dahil makuna nga dalot nga iso iti mangmangagak iti agtawunak iti 16. Kano pa nga tawon datan? Tawon kaya ti 16. Kano nagsipan na kaya anak yun na? 1946 sir. Pay bulang kampit sana. 1/16/46. 1/16/1946. Di ka no tatan, tawon kaya nga ron tatan ti 75. 75. Ket manomoting nga tawon nga amuyo ti agdalot. Nabiit pa nga impakat ko ti panagdalot ko ta. Iti ili nga ban na sir, awan iti pulos makaammo. Ket imay nagsinarap ti sekretary ni Apo Mayor Abadilla nga siya kano iti mangi kwade di panagkasarda ket idalot ko kano. Kaasin ni Apo napintas wat di naaramid idi kasardagat dagita titawid kumog kadagiti antigo mababakot. Di ka kaya tiyong asawan kasla no ararigan da kay tinang revive ti dalot dito iban na ta. Data ko na yung nabayag hindi nga awan nagdadalutan. Sir. So da kay tinang revive Sir. ti dalot. Itat ta digiti nakikita yo idi ubing kayo isumatan ti araramidin nyo. Sir. Tantangarod. Oh, okay. Good. Saan lang nga data kalpasan iti panagkalaysa ni Sir Mayor na at the organisasyon ti senior citizen na nga bakak manan ijay San Nicolas, Ilocos Norte. San Nicolas. So di kita ladawan nyo ito ta. Sir, at dadaamin ito. Ijay. San Nicolas. Kat anya ti kunada di kita senior citizen na nagperforman nyo data. Hindi ka. Kasi na po Diyos nagunudak manan iti corona kunaklangan nag-corona manan iti banna. Good. Kalpasan mo data sir nag-birthday ni Apo Imelda Marcos. Nagdalot ka man? Nagdalot, dinalutak manan kat kunak ti apo ko nga ni Jessie Bagkal. Umay kang barot tadwata. Iso nga ni Jessie nasursurwanon. Dua kayo ang nagdalot. Agore kayo ina adda ka di malagipyo nga nagan sino nagdaldalot dito iban na tinakasursurwan nyo kada ito ini adda malagipyo nga nagan nga dumadalo talakal natay dancer
natayon iso di Juliana de los Santos. Huli, taga dito, taga ano Taga dito? ito sir, taga Marcos nila. Natayon. Karo ba yung walaan? Uy sir. Karo ba da? Ito mo, si Marco. Alam na. Ket no kas pagarikan adda ba tayo mga awis kada kayo ina nga dalot panagkasar. Kayak Pangkay pa rata. lang. Kayak pa lang sir. Ni madama hindi kaya no pa nagdaldal ba na daw. Adong sir. Adon. So talaga nga ti dalot ti pakapraktisan na mat data kasar. Un sir. Hinod to yung lugar dagito ina dito iban Dito na. iban na sir. Banna. Amphitheater. Mm. Amphitheater kin BCC ni mo daddy birthday. Sisi. Awan dita pinili, awan dita ba? Awan. Awan sir. San Nicolas lang. San Nicolas. Un sir. Ay so ganda kay gun udat ti corona. Kita ta ada no malagit yo kada di ini da kay tinangon sursuro kada giti ubding nga isyo da Jesse ta di taban na national store. Un sir. Manu ta di giti ubding iti Jesse nga pagwa mo. Pagdat ti katagtagal. Patok pataya lima. Pat. Patag sumbangin. Ubing. Di NCCA training. Kita tayo na damagat no kasano tarete tap no maamo digiti ubing kan amo digiti amin no kasano nga imay sayang kat ti dallot. Kita data istoryain niya. Kasano nga maaramid dati dallot iskribirin nyo no dati na setting na panagkasal check Un sir. Babaan iti panangululi. Santo panagyawat tay masapol. Kaya yung asawan saan naman mamisang isaritaan ni Daya Ay san a sir? kita panagululi ide ikan nululi awanti nagtulagan da pala kasya ida lang kaya ta Un sir. panagyawat iti Masapol. masapol no saan na pa'y sumaro no maudi Daya kasakal Kalpasan ti panagyawat matinong tay panagkalaysada. Kano ayan no toy iti pakaangayan na. Digito nga no tinungan da nga kastoy di pa nagyawat ti masapol di kat idaldalot yung lata kasjay Un a sir. tila tagsarsarita di dalot lata Un sir. Saklatang. di ka lata ti Manida ulo. kasjay ala ka di kat awanan awan sa bali dari ato dari mismo ang kasaron taon sumarono Un sir. sumarono atas sumarono di kat talong aro dati aina Un sir. Kasal. panangululi panagyawat nagkat no matinong da kali parang ululi nagkayatan da santo ya kasara mismo Kasar nga mismo. kasar Kasar. Hmm. Kasar. Kata ala pagpampanunutan te kuata mangisampul kan tumambalik nga mangisampul ka dati parang ululi Data panangil uli sir. para ta panangyol uli uray lang na babalaan Un sir. nga sampol ta among ti talaga nga practice ki Ilocano ti dalot ka talaga handay susurat ti talaga nga pwede takas la digitay champ ada kita ano kita tay anak ka ti
Itna kita tay ka abda tay dapat kastida. Arubak sir. Ah, Ang panagar arubak. panagar aro. Wan. Kaya dati tata nakatiman Jesse. Lahat. Di Jesse ti ako kong isa sinusurwam. Un, sir. Ya dalot. Un, sir. Wan isa ti Wan. Kaya no kas pagarigan kwa kana ready ta sampul mo marudan. Tayo ba panangul uli? Dati ti sampul ti panangul uli. Un, sir. Dati ti panang sampul ti panagyawat. Dati ti sampul ti kasara mismo. Mm. Na, dati panangul uli. Yung naam. Un, sir. Ay, apo, may kami man. Lukatan yukad tanadayo ani daw tao may kami. Ket itatan kakapsat ko ato'y kamarot nga agasawan tao may miirok pabitan dagiti anak tay nga agpatpadan tatay anak ko inyawi na metentay anak mo nga inkan aya kinuko pikupan bawa mang tumban ket anangarod kakapsat ko tay kad pangedeng yu urayen mi Keti bagang kadin kapsat ku ano ka anon to manenayat sunat na tay arami den tay tay anong panagasawa anak tay panagasawa anak tay ita ket no kunam aramid mabiit adan kapsat ko amin nga masapul yawat miitan no abuluyam tay kayat dagityan na kaitan ketitan kapsat ko dakelunay nga pagyamanan nihan taitan ket pinakton mo atoy panagkalay sa anak Keditan rogyak nga ruden nga iawat masapul agkalay sa itang atuyen abalayan tay alahas lagi tiyan na tay itang kastamet abalayan dokumentut nuang ang nasukaramatan panagtalundan ket itanal pasen atay aya panagyawat mi itang aldaw na laing entay panagkasarda nabalayan ti urayen mi itang ket ala no mabiit aramid mabayag kunayo manen aket uray tumbigat agkasardan uray tumbigat ket agkasardan adtoy bisisi kukan mayor mitang yan tangay si papalubos metlag Noy amat ilimi nga iso ayat pakaaramidanan nga iso ayat pakaaramidanan kalay sa dagiti anaktan atadalot dali-dalang so dini dalot ay dali-dalang Ito, anati kumpanyar na dati dalot mo ka ina. Pito. Kumpanyar kit pito. Pito. Kit pito. Lusaan ko rin rin. Sino ti pumipito nga kadwam?
Awanan. Hindi na maamon. Kay kurang-rang latan, bitara. Uray ko rin rin, ako makamo. Chot. Diya nga tatakasara mismo. Ala natin ikamunan. Ala natin ikamunam ni Apo ko. Hindi na. Hindi ako Why? ngayon. Iyak lang mo. Ket itan intayon rambakan kakabsat panakalay sadang ket kunak ukraden ka nga ikamen tay apagdating ikamen tay apagdating nga yaplagdan no income aya agururen ingkamaya kiling-kilingin tay pinggan nga naijaya itam tay iso nga ron tirubagnan nga intay aya pangisagutan intay aya pangisagutan nagitay sagot nga kwarta daan to inda salsalik na dano indan aya ag tipon adwan ket nga rod adto yen tay kwartadan binugsong milyones sapay aya tay nagyat ket anak ko lalaki yawat ko itang ket makaamukan nga mangyawat iti asawam makamukan nga mangyawat asawam ngem saan kadiang atilaadan atadalut so dinidalang atadalut da lidalang Nung oras agpasala ka, dalot pa. adan adan asal Dalot ka to yan. adan ano palag dapat Oo, hindi. Sala pa naman. sala ko ng bisan mo Sala. Gat Aday ikaman ti dalot. Arod, aday ikaman na. agsusuon na kita Agsusuong ka iti ikaman. pungan Ngo muli ay nga nga imul bibaba ako diyan pe makasusuon na kita mong kin pungan Tadamo basi. basi dagdag anak ini pati basi Para isun ko ti basi. nasok mo Para basi. Kaya dati panangol uli, adamo basi. data awang pay asa Ay, yung kamo pa lang umul-ulit Awan pa itugtugo yun. awang pay asa yung dito ito takit pinagsasaron mo ulang nga indalo Lawan. Tapos di gayam ti panaka ipakat si Darlon. Rata ti damagan ta manong yang researcher un ritag susukisok ti may ng interview kingkan. Manipod pa din amat nga dumadalot kayo. da haan nga namin patin sir taga po ti MMSU dagiti estudyante may dagpaisuro Pwera laang dagita isu ito po. Pagpaisuro di kita estudyante ti Darlot. Haan estudyante un sir may da agpaisuro no kasano ti panagdalo. Juan, Mm. sino di kita nga estudyante? Bakam. Memesyo. Manuda ti takar kolom ti na isuro mo. Ay, May dagpaisuro king ka. ada nga taupat nga bansada. Nga sagpapatay. Un sir. Dati ti kata sikat ti amuda nga pagpaisuruan at si kamala si bibiyagan. Un sir. Na dumadalot o repeta piti gawansan. Sa amuda. Ayaw niya dyan. Sa digdi dumadalot itan. Ti amuda nga dumadalot agad gitay kita sinsinan dumadalutan. Kasla ka makakatagam ka daninong Mario. Anak na ganun. Nagkamas ka pa nga duligan. MMSU.
Iso tinanguyog. Kita li ang presyo. Patabansada dan. Masan sa na umayda kasta. Kano nga taw-tawan, tawan ni tayo, tawan ni tayo. May kapat kamay. Uy. Una di yung ngayon eh. Oh, may kapat kayo sa nabaya. Kalayo na kayo. Wow. Dak malagi po sir mo ka ano nga tawon lagi ta. Taudi kayo nga imay. Di kad di gito akit i-considerar tayo nga na isurom di gito no kan ay perform mo di gito no kasi mati lot. Wow. At ni Jesse namin ano mga na pag nagdalutan. Nagkapukom. Na Nga tidalot na ito, taga po tawang ba tinata palagkasaran. Di ba susar tidalot ito, tabi pangararag, taga. Mabalil mo alat tama usaran ti ka pang kuda tadalot, pang magbaga kas dya, di nga nang mata. taba it national ka pinagbagbaga at digid estudyante. Pag magbaga, dalot. Napay, di mabalil, Pangararag. pangararag dalot. Pangablaan. Pangablao pay. Kas pagari ka na ta ag birthday, mabalin ka Mm-mm. dito. Siya napadas concert ni Ag birthday. pagbasday ni Mayor. Datay parang kablao Kabla, mo. kabla. Awang dalot ka. Wala ka amayat mo amin di kita. Panag Diyos pinag thank you. Panag Diyos ti Agnina. Oy. Panag Diyos ti Agnina. Dikat na road. Ano pa? Introduction. Wa introduction tigi sa speaker. Baka pinatas mo pa hindi na yan. Ano ba ba sa tanaw? Introduction. Introduction. Sarap ko kanana. Kapanana. Itang ka nang raragta sa rat. Diyan, pinta. Bintar. Ay, kanta. Bintar ka na. Kujay ko ide. Jay memesyo sino dati. Nalutpat din ang lupat. Ay, nagdalo na kami. Mesyo sa Jay Eh, Division Office. doon siya namin. Gumil Convention sa dati. Doon siya, Convention, ti Gumil convention din, ka ng baby induction ta Pinanesyo alumni sir. Baby induction ti Gumil Pilipinas. Induction Gumil Pilipinas. Ay dati na udi dati ya dati tawon ni tayo. Ni awang ngata bida ngata makabiro picture natin nalatawa kami didi. Sakla dati nakamaka. Ada kay dingo. Dia nakamakap sa di kabidi ada seminar ko sa kanila ini. Induction ti Gumil Pilipinas. Wow, perform. Sino ka dati di? May sana. Pangararag dito. Wow. Ata in Kagabi ng video kanya ang di ba sir? Kasarap. ANC. Kasi yan. ANC, Hindi check mo nakita ti ANC ayan. antakad ko kili ko mga babae. Kaya natigsa kayo magpanya mga isoro. Idalo. Mayat pa lang sir no. Kwa. Dati naimpapuswan tayo pa nagsurusuro na. Okay lang. No hanga na impapuswan sir. Nariga mag ko na. Nariga mo ti na makasurusuro ko. Wala. Kasi laking kakit. Liga po ta nakukam idik ko nga. Kwa. Mga magayat na yung dalot. Aside from the dalot, mangluluwalo ka pa. Yun sir. Manduduan. Kwa, Kway, sikat yung simbaan. pangkwati kwa. Kuway raktas mo ba ang sir? Choir ko ni Jesse. Oh, dua kami. Naging gata. Oh, sir. Umay Wala ka. ka na ba? Umay ka. Kung nagkito ako, umay ka. Ito yung gano'n. Tatakil amon na. So, arap, nadamang nga
wisking ka, nga mo pa nagdalo, tingka lang tagdalo mo pa ta, ikan tumata mo no. Una, wan, wata lang tagdalo. No, matayak di ang tapang tawid kung ko na matasay. Kasi mo babae mo eh. Pura insurat ka lang tagdalo mo na ano ka. Di mo matulad na jay. Nasakit ang Spontaneous. Spontaneous. Yang mo, alat tamo ito sir. Sangi ko mo. Nagalat na dyan, ka rin sa sarita mo. O sir. Ada mo. Wala ka sa bali ba? Sa ura na nga kasyon sa bali mo. Dahil tati ko na nga talent, tidak tadalo. Oral nga ron. Sa bali ka na kami, di ka makakasta. Di ka makakasta, datay, kung isura mi ah. Mali ah. So nga ron, kasi na kayo hanyo isursurat, dagiti apteran da, dagito kuwata, kaya nga oral ang surat. Buta ka mga manani, surat mi ah. Kata kayo ko sa bali na nga generation. Kita pa man nani nga dito pa. Kasta malala ta. Ito na ki talentok mo na kung tay talentok deta mo nga o makasublat sa mabaindan sa Nga nga tumulan. ada mangag ko di sir kat ganggang dan nagawid at sinublat-sublat ko. Hindi ko na bebe ako. Hindi ko pasyon man na. pasyon si tatay tika dito. Oo, wala Pasyon. tayo. Tasimbahan na ito. Bumbunglo. Ang paspasyo. Dengdenggat mo sir. Isa nagawid at pinadas ko maya mo. Wala sampo lamang ta pasyon. Yeah. Pasyon? At Awang ay masapul tayo ko aya. Una sir. Masapul tayo. Daigeti talaga nga. Nagkakumpiyanan. Yun, sir. Awang hindi ka mo yan na dati pasyon. Pagpasyonam. Wan ata dikat ngarot maibaga dito nga ang kalagayan nga dumadalot pasyon pay gayam ken ano tayo may sabi ko dualo. Dito itagat pamugo ni Apo. Pamugo ni Apo Heso Kristo kini Apo Santo. Ah, ang alahay sampol na. Ano dito lata mo ko. Wan. Ay Apo Jackman Jat kayat Apo nga sikat manggugo tuy dapan ko na anak tayo mutu ba di makaya na talaga Masapol ti kumpiyan na beta ta. Ariga mo na. isu dito saan inanugutan to'y mestro akasiripan Sa bali ti. Sa bali ko naman. amana ka na amangasi at jak masarong ka na nagdaluta mo ka bagan Kung anak ko data. Sa bali data. Wala mo ka man dyan kiraan. Tain ka man aya padamagan Giti apostoles nga narwa nagungaren ala ko na ket kinasaritan na akpay ni Jesus
Sublatan. Iti makagteng, iti pagilyan, siningdat na. Buwa kayo na pa. Nga pinadamaga. Dagiti apostoles anarwa. Talagang sakit na. Kenda mga babae pa'y Kumakanta nga talaga at basta. akaayan-ayat na. Akay ngungot sa punto nga sa gulaylay. Ano pa sa gulay lang? Punto nga sa gulaylay deto kinanta. Dito pinangkantak sir. Iso ti punto iti makuna sa gulaylay. Nasa gulay lang. Sa Ito gulay. kay Chan. Ah, Ito sa gulay. Kasla. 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 Unaw eh. Kasla. Wala di ba bakit nga dati kasla sansaning eh. Dati punto nga sa gulaylay. Punto nga ado nga punto ado nga tiyong. Wala ito nga chunti dal di tiya pasyawn. Well, ngam Dito dito sa inaramid Gulaylay. ko sa Lagulaylay. Iano sa Balipay. Ayan no. Oo, Iano amok amin di kita sir. Kada ano dito dasuman. Ako na dati sa radyo no ko. Sa bali dati pa ng kanta At sa magpasya. Gulaylay dito sir. Dati ti sa Dito gulay tinapin, lang. dito ti sa Gulaylay iti Wa sa bali Barangay kit Marco. denggam. Denggam ti kokat sa bali. Di kasta mo man di Jesse data. Wow na sir. O dua kam ta simbahan na sir. Kahit tinawag data. Tinawag kayo mamaragkisyo. O Inal daw data ng Brian. ano ti nagwebes son biyernes son stone. Pag malmalum ka ti biyernes, ingka na ti malpasilibot, 2 hours to pelang paspasyon ka. Wow. Yes, jay. Mamano